Kumusta man mo karong adlaw? Maayo man. Sa tamang sugod, ato anay awiton ang kanta nga Ako si Takuri. Ako si Takuri, gamay o dako, piniyan ko tanan o piniyan ipisan. Kung mabukal, mabulo-pulo, punita ako. Pag-isgutan ang mahitungod sa hinungdan o resulta. Usa, maminaw pag-ayo aron makatubag sa mga pangutana kahuman sa atong leksyon. Usa, karong adlawa, manghinaot ko nga kamo makamauna sa pag-ila sa hinungdan o resulta sa mga panghitabo sa nabati nga istorya. Ug kinahanglan, hinumduman ang mga musunod. Una, maminaw pag-ayo. Ikaduha, magtarong og lingkod sa inyong mga gilingkuran karon. Ikatulo, biyai ang inyong mga uban nga buluhaton aron sa pagmamati sa leksyon. Ug ikaupat, andama lamang ang inyong mga papel, lapis o krayola. Andam na ba mo? Karon, basahan ang mga musunod nga mga pulo. Sa atong buluhaton karon, magkinahanglan ta sa paggamit sa inyong mga papel, lapis o krayola. Sunda lamang ang direksyon nga gipakita sa inyong mga sakyanan. Kitaa og maayo ang mga hulagway, unsa kaha ang posibleng mahitabo. Piliya ang inyong tubag sa mga pahayag nga nakasulat sulod sa letrang A o B nga kahon. Kolori og dag ang kahon nga inyong napilian. Sunduga kini sa inyong mga papel aron sayo na lang ang pagpili o pag-color sa inyong mga tubag. Para sa una nga pahayag, kung ang mga bata manilhig sa ilang palibot, unsay posible nga mahitabo? A. Malimpyo ang palibot? B. Magkalat ang basura? Kung A ang inyong tubag, sakto, malimpyo ang palibot. Ikaduha nga pahayag, unsay posibleng mahitabo sa tanom kung atimanon kini og bisbis? A. Malawos ang tanom? B. Motubo ang tanom? Kung ang inyong tubag B, sakto, motubo ang tanom. Ikatulong pahayag, unsay posibleng mahitabo sa ice kung mabuwad kini sa adlaw? A. Malanay ang ice? B. Mugahi ang ice? Kung ang inyong tubag, letter A, sakto! Malanay ang ice. Para sa ikaupat nga pahayag, kung ang bata kanunay mag-toothbrush, unsay mahitabo sa iyang ipon? A. Mamalig-on iya mga ngipon? B.
madunot iya mga ngipon. Kung ang inyong tubag letter A, sakto, mamaligon iya mga ngipon. Ikalimang pahayag, kung magsigi og kaon og sitserya og muinom og soft drinks, unsay mahitabo sa lawas sa tao? A. Muhimsog ang lawas. B. Mamasakiton ang lawas. Kung ang inyong tubag, letter B, sakto, mamasakiton ang lawas. At usa ta magsugod sa atong istorya karon, ila-ilaha anay ang mga pulong nga akong ipakita sa inyo karon. Kini nga mga pulong, ato kining masugatan, samtang magbasa kita sa atong istorya. Sa kaha ang pagpasabot ani ka mga pulong. Kitaa o sakta ang mga hulagway kauban ni ini. Para sa unang pulong, magtiayon. Malipayon ang magtiayon samtang sila nagpakuha og litrato diha sa ilang panimalay. Kita og maayo ang hulagway og ang pahayag. Unsang utpasabot sa magtiayon? Sakto, mag-asawa. Ang sunod nga pulong nga atong tun-an mao ang linghod. Kauban ni Althea ang iyang mga linghod pa nga mga manghod. Unsay utpasabot sa linghod? Sumala sa inyong nakita sa hulagway ug sa pahayag, unsang butpasabot sa linghod? Sakto, bata pa. Ang sunod nga pulong mao ang gihikayan. Gihikayan si Christoph sa iyang ginikanan sa iyang adlaw nga natawhan. Sumala sa hulagway ug sa pahayag, unsang butpasabot sa gihikayan? Sakto, gilutuan. Ang sunod nga pulong nga atong pagatunan karon mao ang pahalipay. Nakadawat og regalo nga duwaan si Christoph gikan sa iyang ninang isip pahalipay sa iyang kabuutan. Unsa ka ang butpasabot sa pahalipay sumala sa inyong nakita sa hulagway ug sa pahayag? Sakto, ganti. Man sa atong istorya karon, kinahanglan matubag ninyo kini nga pangutana. Unsa kaha nga panutihon nga giingon sa amahan ngadto kang Marcos? Mga bata, hinumdumi kung adunay nagbasa og istorya. Kinahanglan maminaw pag-ayo aron matubag ang mga pangutana kahuman sa nabati nga istorya. Ato nasugdan ang atong istorya. Naguluhan kini nga Marcos ang masinugtanon ug kugihan nga bata. Gisulat ni Modessa S. Relente. Sa layong dapit sa Kananga, adunay magtiayon nga malipayong nagpuyo kauban silang anak nga si Marcos. Matag-adlaw, mutamang gayud si Marcos sa mga buluhaton sa balay. Bisan pa sa iyang kalinghod, gamaw na siya sa mga ginagmay nga buluhaton sa ila panimalay. Manipid siya sa saog ug manarapos sa mga bintana. Mamispis usab siya sa mga tanom. Masinugtanon og kugihan nga bata si Marcos. Malipayon ang magtiayon kaniya. Busa, pag-abot sa iyang adlaw nga natawhan, gikayan siya sa iyang mama og papa. Ugi palitan og cake isip pahalipay sa iyang kabuutan og kagugihan. Nagingon ang papa ka Marcos. Matod pa sa panutihon na sa imo kagugihan. Dili gid ka magutman. Karon, ato nang tukagon ang mga musulod nga mga pangutana mahitungod sa istorya nga inyong nabati. Unang pangutana, kinsa ang mga gihisgutan sa istorya?
ang Mati Ayon ug si Marcos. Sunod nga pangutana. Unsa ang mga buluhaton ni Marcos sa ila panimalay? Sakto ka! Manipid si Marcos sa saog. Manarapo usab siya sa mga bintana ug mamisbis siya sa mga tanom. Sunod nga pangutana, malipayon ba ang ginikanan ni Marcos kaniya? Ngano man? Sakto ka! Oo, malipayon ang iya ginikanan kang Marcos tungod sa iyang kamasinugtanon ug kakugihan nga anak. Para sa sunod nga pangutana, ngano kaha ang gihikayan man og daghang pagkaon si Marcos sa iyang adlaw nga natawhan? Sakto ka! Gihikayan si Marcos isip pahalipay sa iyang kamasinugtanon ug kakugihan nga bata. Ngadto na usab kita sa sunod nga pangutana. Kung kamo si Marcos, malipay ba kamo nga hikayan sa inyong adlaw nga natawhan? Sakto ka! Siyempre, oo! Karon, ato nang tubagon ang pangutana o sa kita nagsugod sa istorya ganina. Unsa ang panultihon nga istorya sa Papa ngadto kang Marcos? Maayo mga bata, nakuha ninyo ang tubag. Sa imo kakugihan, dili gyud ka magutman. Karon, makatunan ninyo kung unsaon pag-ila sa hinungdan ug resulta sa nabati ninyo nga istorya. Kahuman mabati ang istorya. Inyo nasayran ang hinungdan nganong malipayon ang magtiayon sa ilang anak nga si Marcos. Ug ang resulta sa pagkamasinugtanon ug pagkakugihan ni Marcos. Susiha ug sabta pag-ayo ang musunod nga pahayag. Hinungdan. Si Marcos usa ka masinugtanon ug kugihan nga bata. Resulta. Malipayon pag-ayo ang iyang ginikanan kaniya o gihikayan siya sa iyang adlaw nga natawhan. Sumala sa atong gibasang mga pahayag, atong nasayran nga ang hinungdan mao ang rason sa lihok o panghitabo. O ang resulta, mao ang epekto o resulta sa lihok o panghitabo. Kunubali kita sa istorya nga inyong nabati ganina, ang hinungdan o rason sa kalipay sa ginikanan ni Marcos mao ang iya pagkapansinugtanon ug pagkakugihan. Ug ang resulta sa pagkamasinugtanon ug pagkakugihan ni Marcos mao ang kalipay sa iya ginikanan ug pag-abot sa iya adlaw nga natawhan gihikayan siya sa iyang ginikanan. Aron mas mahanas pagayod kita sa atong leksyon karon, atong suwayan pagtubag ang mga musunod nga mga kita apag-ayo ang hulagway o pamatiya ang mubuo nga istorya mahitungod niini. Ihatag ang hinungdan o resulta. Si Christoph mamisbis kanunay sa iya mga tanom. Nitubo kini nga mga tanom o nihimsog pag-ayo. Unsa kaha ang hinungdan sa panghitabo sa istorya? Sakto ka mo mga bata. Ang hinungdan mao ang si Christoph mahimisbis kanunay sa iya mga tanom. Unsa kaha ang resulta sa panghitabo sa istorya? Sakto mga bata. Ang resulta mao ang nitubo og nihimsog pag-ayo ang mga tanom. Ngadto na usab kita sa ikaduha nga buluhaton sa pagpahanas sa inyong mga nakatunan. Paminaw og maayo sa istorya nga pagabasahon sa magtutudlo. Kahuman, susiha ang mga musunod nga pahayag.
ilha ang hinungdan og resulta pinaagi sa pagpakpak og kausa kung ang pahayag mao ang hinungdan. Ipakpak kaduha ang kamot kung ang pahayag naghisgot mahitungod sa resulta sa panghitabo. Sitadoy usa kabuutan o kugihan nga bata. Dagko kaayo og grado si Tadoy kay sige man siya og tuon sa iyang leksyon. Karon, pamatiha og maayo ang mga pahayag. Una, dagko kaayo og grado si Tadoy. Unsa kaha ni siya? Hinungdan o resulta? Kung ang imong tubag duha ka pakpak, sakto ka. Susiya ang sunod nga pahayag. Sige man og tuon si Tadoy sa iya mga leksyon. Unsa kini? Hinungdan o resulta? Kung ang inyong tubag usa ka pakpak, sakto ka mo. Pamati ang istorya, ilha ang hinungdan o resulta, ihatag lamang ang letra sa sakto nga tubag. Si Tomas usa ka buutan o maalamon nga bata. Kanunay siya makakuha og tagas nga grado sa ilang klase, tungod kay kanunay man usab siya magtuon pagmaayo. Asa sa musunod ang resulta sa kanunay nga pagtuon og maayo ni Tomas sa iyang mga leksyon? A. Si Tomas usa ka buutan og maalamon nga bata. B. Si Tomas kanunay nga makakuha og tagas nga grado sa ila klase. C. Si Tomas kanunay nga magtuon sa iya mga leksyon. Kung ang imong tubag letter B, sakto ka. Si Tomas kanunay nga makakuha og tagas nga grado sa ila klase. Para sa sunod nga pahayag, unsa kaha ang hinungdan sa tag-as nga grado ni Tomas? A. Si Tomas usa ka kugihan og maalamon nga bata. B. Si Tomas ang may kinataasan og grado sa ila klase. Letter C. Si Tomas kanunay magtuon pag-ayo. Kung ang inyong tubag letter C, sakto! Si Tomas kanunay magtuon pag-ayo. Atong balikan ang istorya nga si Marcos ang masinugtanon o kugihan nga bata. Paminawa ang mga pahayag. Idibuho ang porma nga kasing-kasing kung ang pahayag nagsulti mahitungod sa hinungdan. Idibuho ang porma nga bituon kung ang pahayag nagsulti mahitungod sa resulta. Andam na ba mo? Una nga pahayag. Masinugtanon o kugihan nga bata si Marcos. Unsa kini? Hinungdan o resulta? Unsa ang inyong tubag? Sakto mga bata, kasing-kasing. Ato basahon ang sunod nga pahayag. Gihikayan si Marcos sa iyang kinikanan sa iya adlaw nga natawhan. Unsa kini? Hinungdan o resulta? Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong tubag bituon, sakto! Sinugtanon basad ka mo o kugihan sama ni Marcos? Maayo mga bata, kinahanglan ang tanang bata masinugtanon o kugihan. Unsaon pag-ila sa hinungdan sa panghitabo? Mailang hinungdan pinaagi sa pagpangita sa rason sa lihok o panghitabo sa nabati nga istorya? Unsaon pag-ila sa resulta sa panghitabo? Maila ang resulta pinaagi sa pagpangita sa iya epekto o resulta sa mga lihok o panghitabo sa istorya nga nabati. Karon, oras na sa pagsukod sa inyong mga nakatunan sa atong leksyon karon. Tubaga ang mga pangutana mahitungod sa istorya nga nabati. Kina
kinahanglan mailan ninyo ang hinungdan o lisutan. Pamatia pag-ayo ang istorya. Ilha ang hinungdan o resulta diha sa mga panghitabo sa istorya nga nabati. Si Tatay Kulas adunay duha kaigtaryang humayan. Iya kiningi amuma pag-ayo. Iya kiningi hinluan o gibutangan o organikong uapuno. Tungod ni ini, daghan kasako sa humay ang iya na ani. Tubaga ang mga pangutana, isulat lamang ang letra sa sakto nga tubag. Asa sa mga musunod ang hinungdan sa daghan kasako nga ani ni Tatay Kulas? A. Si Tatay Kulas adunay duha ka ektaryang yuta. B. Si Tatay Kulas nag-ani og daghan kasako nga humay. Letter C. Giamo mapag-ayo ni Tatay Kulas ang iya mga humay. Inyong tubag. Kung ang inyong tubag, letter C. Sakto, mga bata. Giamo mapag-ayo ni Tatay Kulas ang iya mga humay. Asa sa mga musunod ang resulta sa pag-amuma ni Tatay Kulas ug pagbutang og organikong abono sa iya mga humay? Letter A. Adunay duha ka ektaryang yuta si Tatay Kulas. Letter B. Nag-ani og daghan kasako nga humay si Tatay Kulas. Og letter C. Giamuma pag-ayo ni Tatay Kulas ang iya mga humay. Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong tubag, letter B. Sakto, mga bata. Letter B. Nag-ani o daghan kasako nga humay si Tatay Kulas. Padayon na pa ang inyong gibuhat. Alang sa inyong buluhaton sa balay. Paglista o duha kahinungdan o resulta sa inyong pagtabang sa pagpanglimpyo sa inyong panimalay. Daghang salamat mga bata sa pagpaminaw sa atong leksyon karon. Hangtod sa sunod na sa mga leksyon. Bye!